Nakoy gimahayan og dako og nakaybaw pa ko nga naa may problemang moabot para na nang nasakit si tirig. Good morning guys. Manay menu karong bitag tinula. Good morning. Sa juglo to aghang uyab Magkuan ko sila nagkuan ni sila nagtinula chicken. Sa jusag pamalingki na tuog pa ko. Na malingki na di ay. Namide paminoning natay kanay kuan uyab ngay nga ni kabuutan. Majo unta og uyab nga buutan. Anda nay kwarta kay dali ra jud pagpalit sa palengke pero way kwarta jud. Krisis og adyo mo naging una na nga wag yun tayo mahimo. Para magmong kaping tinimpla, hindi mo nag-inom. Inom na ako. Magkuhan sa ako, magkape ko. Adyaw? Ako? Oo. Kape ko, okay. Adyaw pagkape kay taling. Hindi, pag-ipig daw kay magkatulong ng kape sa ano, yung magbawas. Later, more moments. Guys, mga antanin niya. Ang swayag ka, makaya ba sa ngipon? Si Siri di ay naligo, tapos ubos pero tapos limilag to. Hindi guys, mga antanin eh. Samtang nagkaan ko guys, mag storytelling ko about sa kagalingan na ako'y gimahayan. Na ako'y gimahayan og dako og nakaybaw pa ko nga naa may problemang moabot para na nang nasakit si tirig. Pinakalit ug nga na-diagnose si Jada ng sakita. Na ako'y gimahayan, arang mahayan na di lalim mga ambisyon nga kanang malami atong smile mito guys aghang gimahayan dako kaning nagpa-braces ko kay nahibaw-an pa di ay nga kanang nalagi mahitabong tiri ma-diagnose si tirig nga ng klasihang sakit rheumatic heart disease nga di basta-basta sakita nakain ko sa kagalingan nga unta wala anta ko ng ambisyon nga mulamig ang smile kay sa una jud guys, dugay ka na hang pangarap. Sa una pa sa pagtrabaho na hang nangarap na ko nga mulamig hang smile kay mamalagi ng hangipon nga nagsapaw-sapaw. Kanang sa ibabaw guys, nabintahan na ning dari si babaw sa 3 months nga gi-adjust ni. Di na kadyo murag karang naitalinis ang tango. Nabintahang ibabaw ang problema sa hangipon kaning ubos. Kay grabe dyan silang kasungki. Ang naitabo lagi guys, pag ganito na sa dentist, pag pakonsulta na sa ngipon kay kung sa dyan maadyodan ni aghadyang plano inta na ni sidyang ipaibot ay pa-artificial hindi kay ang dentist pagtanaw pa sa ngipon kay di man sila mo ibot kay gako ng ngipon ligon sayang ko no gibton ning ang dentist nga ang maadyo ko nung buhaton i-brace sa mao to katong mga panahon ng ka-decide ko magpa-brace mga itong mga panahon na nga kanang wapay problemang niabot karon lagi nga ako malagi nakauban ni tiri dari ako malagi ni unong ni tiri kaya ako malagi way bana naanad pa si jang nanay nga dito na si ja nakasanayan nga gibilid may makauban ni tiri ang nahitabo karon kay dugay-dugay namin dari mag 3 months naman ni nagkuhan ni hangipon ang mga baris na nga kuha na ang kanang naijang wire na adyo na dakang rason nga nung niniwang ko kaya naman ito yung nangutana diha sa comment section nga no ko nung
niniwang ko. Kang rason jud sa hang pagkaniwang, number 1 wa jud ni hang braces. Kay abi na sa una sa pa ko nakatry, abi na hang pa-brace okay ra. Unsa diha na nahibaw-an sa kadtong nagpa-brace na ko nga di jud ay lalim. Kaingon ko sa hang kaugalingon nga karang nay di day lalim. Unsa nagmahay ko kay kuan lagi ka nang nay sa gabal, linja di ka makakaon og taron. Unsa gutmon ka, gusto ka mo kaunda ng pagkaon na palasa di ni mo matagamtaman ng kalami sa pagkaon kay di ka makausap og tarong. Sa mo na bisan pag magmahay ko, balik-balikan mas ang kagulingan ng pagmahay. Kanang nasugdan na, hinja og hang namukwit ko. Masayang ko sa hang na down. Masayang na ko sa na down, masayang na ko sa pila ka buwan nga hanggi pa adjust mo na nga. Kanang nay magmahay man ko, hana naman jeng kanang nay padajunon. Wala. Indas naging adlaw day guys, ning chat ko sa dental dito sa Bohol kung dis ako nagpataod ng braces. Try ko pangutana, ningon ko og kanang pwede ba ko mungari sa lain nga dental kaya halaging ipapix ni hang brace kay tulo na ni ka magtulo na ni ka buwan nga way adjust nda ani si dama wala improvement sud sa tulo ka buwan kay man ni na adjust nda. Karon pa ding adlaw ning reply nga okay ra day ko no for the meantime nga kanang napamidiri. So ug mapuhon or sunod adlaw mangita ko og dental clinic dinis Mandaluyong nga pwede ipa-adjust sa gahang braces kay kuan lagi kanang inaana ko naputol nga wire na dinhi hinja musabod na sang gums ang gilagid sakit. So mo to guys, ni-share ako mga unta pag ginahinay ko kawan ani. Han. Dagang honey dari. Honey, my love, so sweet. Madara na. May galab shout out di ay sa mga commenters diha nga malipay ko si yung mga comments, malingaw ko makawag problema. Jadi mo na ma-mention og si kinsa mo nakaibaw na mo kinsa mo dihang mga commenters bitaw nga waji undang nga sige comments makalipay jud mo guys. Hindi salamat ninyo ja. Di laman mo na ma-mention tagsa kay daghan mo na nga. Mingan na lamang kong daghang salamat ninyo sa inyong way puas nga pagsigig comments inja katong sa mga silent supporters, silent viewers kay naman ni dihay ning views ra ning tan-aw inja wa sila ning comments. Daghang gapong salamat inja sa katong mga buzzers. Daghang salamat gihapon. Dari guys, huwag gadi milingaw. Narami darig. Luko-luko. Rami sudah. Pasalamat tayo po ko ni Limwil kay magarian diri. Malipay ko ba sa mga Limwil kay malingaw po stiri ba, di stiri maghinagtok. Nga. Tayo kami rang duha dari. Parehaman ming duha nga manghilimon. Mura maganang laadyan si Tiri ba, o kami rang duha, madyo man ang naslimwil. Ninja. Karon po, pasalamat po ko kay karang nayagang uyab. Apa man si Jamo sa trabaho kay Domingo malagi karon. Lepera pug ko kay dapo dari karang nay grabe pud ka supportive ganihan naluoy ko kay
Nahotdan mig tubig. Anja arang luja siya kay nangitag tubig sa gawas. Anja ring gipasan, ladyo-ladyo ba po dari palitanan day kuno tubig kay kana laging mag-order mig tubig dari. Sadyo pa mi order og tubig, anja ang tubig gihatod. Maabot naghapon, halos isa ka adlaw isa pa moabot ang tubig nga mong gi-order. So ganina kay di malagang uyab dari, naluoy ko kay nangita si Jagasa makapalit og tubig. Jarang gipasan. Anja. Luoy pod, maluoy man po ko dani ni Diya. Salamat Han. Wala minaw kay nag-hinsit. Ay, Nakabahuay po kong luto. Sakad pa dias. Bernice Sabado ako nagluto. Diya. Han na lamang giampo guys nga. Unta. Karang na makauli pa. Ug buhol. Grabe na ding mingawa. Si Aliana gimingaw na to na. Diya mahibawan guys. Karong si kanubik sa November naghuman sa karang na clearance si Terry kanapa man sa EEG og pulmo at nalaging mga schedule nga na move ni Terry kuan pa man to buhaton November 10 pa man to handa mga November 15 pabalikan terno 10. November 15 Aw. November 15 ipasa ang mga resulta. handa mo na magiampo nga unta makauli sa migbuhol kay kasagaran sa mga parehang Terry nga di bitaw urgent ag ijang kaso sa ijang sakit i-schedule pa diya si Terry kay gipangutana man as doktor o niadyon ba si sa mga tambal nga giinom ipangutana sa doktor diya mo nang si Terry niadyon si sa tambal nga ijang giinom kay di na dyan siya para sa una nga maglisod og ginhawa diya siguro ang doktor niingon nga kanang na-schedule kay katong uban nga mga pasyente nga mga nana just urgent ila man tong gioperahan diretso. So si Terry ni-schedule pa siguro ni diya ma-update rami og makauli bag di lali magpudya daris Manila ang lugar crowded kadyo diya hindi ka makalanghap og preskong hangin di pares probinsya nga nagawas ni sa Mubay maka ngadto kas garden may kalubian may mga kasagbutan dari nama dari malanghapang preskong hangin atus botanical garden pero di majud mi kada adlaw makaadto dito nga labi na kay si Terry sa katong na experience na mga na ko Japan si just pasada marag mahadlok na may noong ko nato mas antipulo mo steak mga isang linggo sa price mo kato itong hangin dito. Pwede. Ato tayo na magkuhan. Sila kay Joy, ano to? Kay Bayaw. Tumato tayo init mag PDPE. pwede Ha? pwede Ito. masid man tumiganti pulo guys naghumang Terry ug kanang PTPE Ito na antipulo. Listing to. Perti mo kato klima dito. Vlog-vlog mo ka dito. Tanong-tanong mo kayo mga sidling-sidling. Pwede ka dyan. Lara ka simana giste dito. Handa mo. Ano ito? Budget. Gas. Yung pagkain. Mga tuyo-tuyo. Sa tuyo tabi dito. Asawa ni ano? Asawa ni Bayaw. ang ano doon pwede ra mag ako'y mamalingkit ang pagkaan ladyo naman ang palingkian Gano'ng kalayo? layo Gano'ng nga kalayo? di ba nakapunta man ka nga mag-tricycle pa papunta doon sa palingki Palengke. layo ka doon May pressure mo sila to. May pressure mo sila. Wala. Maliwato nyo kayo malibod. may malibod ito Oh, di ba na ka malibod to? Malim dito. Try mo pag kano sa mag-schedule ni Terry. ugma man to may Filipino Center Oh, kung sa schedule mo kung sa kuan, adto mo sa Antipolo. Sakay mo dia sa kuan nga to ng Antipolo. Tawagin mo sa Bayaw nga. Adto mo nga iyang text ka. Few moments later. Masadan ha na natirang isda yapin na lang magsabaw aning bilong-bilong
As usual, way dahon. 5 hours later. Hi guys, way mga lingaw. Invite mo sa mga landlady nga magkatakal sa kuno so dami ni tabok sa pilas.